Why nahimong violation ang Lalawigan sa Sugbo sa gipagawas nga executive order ni Governor Gwen Garcia nga wa na mahimong rekisito sa ang resulta sa RT-PCR test o swab test sa mga turista nga mobisita sa Lalawigan. Giklaro kini sa Department of Interior and Local Government DILG nga nagtanaw usab nga mamahimong sundon kini sa ubang mga local government units LGU. Ano ang report? Alignment of existing community quarantine protocols, and we will let her follow or align. Kini ang giklaro ni DILG Undersecretary Ifimako Dinsing III sa gilawatan ni Executive Order ni Governor Gwen Garcia nga pagpaluwag na sa travel restrictions sa domestic travel sa Lalawigan sa Sugbo. Lakip na ang pagwagtang sa RT-PCR or swab test. Mato ni Dinsing nga nahasubay sa Omnibus Guidelines sa IATF ang gipatumang protocol sa Lalawigan sa Sugbo. Gani, mamahimo kining sundugon sa ubang mga local government units nga gustong mo paluag sa ilahang travel restrictions. Suma ni Dinsing, gustong paluagan pa nila ang pagbiyahe sa mga tao diin dili na gani require ang medical certificate. Inay, clinical assessment na lang sa adlaw mismo sa paglarga. Tinguha usab sa DILG nga wag tango na ang pag-issue og travel authority. Hinoon gikilagda pa kining tukion sa tigom sa IATF ug mga adlaw. Ang atong pulis, instead na magbantay sa peace and order nato, nahimo na lang tig-issue og travel authority. Sayang ang ilang oras. And they've issued more than 1 million travel authorities in the past months, no? Na as of today, we see it already irrelevant. Gipanghimugatan sa DILG official nga gihatagan og pagtagad karon ang pagbuhi sa turismo nga may usa sa gisaligan sa pagbangon sa ekonomiya sa nasod. Samtang gihangop ni Governor Gwen Garcia ang katin-awan sa DILG Undersecretary. Gibarugan sa gobernador nga ang tanang lakang nga gihimo sa Lalawigan nahasubay sa IATF guidelines. I thank Yusek Densing also for having the decency and the statesmanship to clarify because it really created confusion. Una nang gipadayag sa gobernador nga dili musugot ang mga Sugboanon nga mopaubos sa lockdown tungod kay daan nang nag-antos ang mga Sugboanon. Gipaningkamutan sa Cebu province nga makabangon gikan sa pandemic pinaagi sa pagbukas sa turismo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.